Si Beshi man ni oh. Besh! Agay! Besh! Besh! Beshi! Agay! Uy, shit, nga asawahan eh. Di ko niya sugtang nga magbayot ko. No choice na ko ani. Kinahanglan magladlad na jud ko. Si Beshi man ni oh. Besh! Oy, Besh! Uy, girl! Nagunsa ka diha? Nagsunbathing ra ko, girl. Ikaw, nagunsa ka diha? Ah, girl, unsa nang costume nimo? Hoy, girl, kabalo ba ka nga? Serena ko. Ah, mao ba, girl? Serena nga low budget? Bahalag low budget, girl. Lami man pud. Ah, girl, kanan ako napansin mo ba? Asa imong ikog? Girl, di na ko kinahanglag ikog. Ah, girl, kabalo ka? Nagukoy problema. Girl, kabalo ko. Imong asawa na. Di jud ka sugtag bayot. Mao gani, girl, no. Unsa ano ka paghimog Serena? Para si mo ba? Girl, ayaw na naguna-huna ay imong asawa, girl. Magsirena na ta. Nabibuilit dire. Sure ka, girl? Nadibuilit dire. Asa? Tura oh. Girl, usaon mahimong Serena? Girl, iambak ra ta na. Mahimo na kang Serena. Sige, girl. Mulayat ako. Bullshit yun yung tawhanaan ni. Asa na puto mo adto? Mahibalaan lang dyan ako itong nagbayot-bayot na puto. Bantay dyan to sa kuha. Tanay ang mga barkada, mga dagko, biya kagtayan. Bantay lang dyan ni Ron. Girl? Asa ka, girl? Besh! Tama! Besh, okay ra ka? Besh, happy ka malumos. Besh, ay kabala ka kay sisiro na itong mga builit ron. Kana, Besh! Unahi ha! Pre, ano pre? Maligo na ta? Maligo na ta pre, kay igang na kay ba? Lami na kay ligo pre. Pwede disturbo diri ba? Oh, kung kanay yung gusto, tara! Hala Besh, mga ligo na sila oh! Hala Besh, muna na yung time! Saluma na! Sige Besh, salo muna na ako! Besh! Besh! Beshi! Agay! May god akong Beshi na lumos! Luwason na ako! Agay! Asa na ka itong tawa na ato? Tuarang panuway, nilutaw na.